Ayong hapon pag-usap guys. Ah, wala na ko ipakita kay di bitaw to mugawas. Mga kahigalaan. Dayon kuan lang no. Ayaw lang sa magtayaan akong numero kay di ra na mong gawas. No. So salamat kayo sa mga bashers. I love you. No. Akong mga bashers nga mao'y akong inspirasyon sa tibuok na kong kinabuhi nga naghatag og daghang grasya aron magpabiling kong lagsik ning kalibutan na. Oh, sige mga pinangga no. So pasalamat ko sa mga bashers no kay aron di pod mapildi mo, di sa kumusugot nga mapildi mo mong wala na ko gipakita mga pinangga. Tinud-anay lang kay di man gid mo gawas. Promise, di gid mo gawas guys. No. So, wala na lang nga mga kahigalaan. Ayaw na lang kayo mukuan gyud sa kuang numero, pangita na lang mo og tighatag nga kanang mugawas dayon. Aron makadaog mo na may dagan mga nanghatag diha. Anak mo diha mga higala, no. Ayaw lang sa kuha kay ako sultihan ta mos tinuod akong numero di gid kay na mugawas. No. O am kay ang bitay daog-daog ani. Lisod kayo pag daog. No? So, salamat kayo sa mga nag-comment nga mao ni mao na. Dayon kuan. Salamat. Mga pinangga ta mo, no? Wa na lang gid ako gipakita no kay balo magyud ko nga di gid mo gawas. No? Pero mo gawas to, ngoy giingon nga chambar sad kayo. So ako wa gyud ko kay balon sa mugawas mga pinangga no, pero di mo gusto sigurado gud nya sigurado may inyong gipangita no. Wala na lang, mas gwapo kung wala na lang aron sigurado gud nga di mo mapildi sa akong numero. So naidagang mga nanghatag diha, anak na lang mo diha. Adto mo mapangita mo di kanang tighatag nga mugawas dayon. No? So ako gusto pud ko makadaog mo. Pero mga pinangga sa pamasin ra man ning ato ago dia maamong mo dia mapildi mo. No? Dili ni tungod sa bashers mga pinangga, tungod gid ni kay akong numero wa gid ni klaro. Di sa ni sigurado. No? Wa sa ni magay mo daog-daog mga pinangga no, sa kadagan sa nanggawas magay mo daog-daog. So mo na mga kahigalaan nga sakto ra pod nga di na ko ipakita no. Pero katong mga nanugat wa inyong alarma kay mag-alarma ta. Kay nanugat ra ba mo no. Ana na lang mga pinangga. So kini mga nanugat salig man gini. Nahadlok si tatang pakita kay wala man jud toy sakay mao gyud. Wala lang ako ipakita, mabagdok pa man gani ko sa kalibo, di gyapon ako ipakita kay wa gyapoy sakay. Tang ikaw tong nag-chat na ako nangayo og VIP di na ako i-post na. I-post kung mahimo i-live. Katong 861 ang lasa GCash number. Ayaw mugtuon na din ako. So nigawas ang atong 480 STL ug ang 159. So sure ball man yung gipangita niya wa. Pamantay sure ball. Sige lang wala na sure ball ako hotdog. Maksad lagi, gyapon mo yung daog-daog, daghan na yan ang gawas.
Di gyapon mo kadaog daghan na kay gipa-on the spot na to. Ang gyapon mo kadaog. No? Naabagoy nakadaog wala man. O na no. Bisan pag mugawas atong numero wa pa mo gani kadaog sa mo tag di mugawas. Sunod ayaw ulit-ulita tao pang viewers manay mo. Ingon bitaw ko ganiya pang viewers. Noon sa man sad oy di masad kasabot. Klaro atong gi-announce nako nga pang viewers. Suko ka bas? Suko bas? Pag abot to kay gi-off. Suya agid niya. Pirti gini suya. Wala ka kadungog boss nga ako man tong gi-announce nga pang viewers ra ni. Klaro man kay tong gi-announce nako boss. Relax lang boss. Ayaw lang kasuko, boss. So, ayaw lang magtaya sa akong numero karon. Okay. Mapildigid mo. Promise. Mapildigid mo sa akong numero. Katong na alarma, yandam yung alarma kay mag-alarma ta unahon ako ang Bohol. Mga taga Bohol, alarma ta mga taga Bohol ha. Alarma ta mga taga Bohol. Alarma sa Bohol para karong hapon nang hupaw ng luspad na nimaho, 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 nang hupaw ng luspad na nimaho. Dayon nang hupaw nanginit na nimaho, nang hupaw nanginit na nimaho, nang hupaw nanginit na nimaho, nang hupaw nanginit na nimaho. Mao na mga taga Bohol ha. Kuhaan ninyo na. Nabay mga taga Bohol diha. So mao na mga pinangga no. Ako magidon tatong ihatag unya kay daghan man kay comment nga di maayo, so wala na ko gipakita kay makakita sila. Mugawas niya ba simbako lang na kadaog sila apil. Mo to wala na ipakita kay basig mugawas o ta kay balo ba no? Wa man gyud na kay balo sa unsay mugawas, kisa may na kay balo diha be. No, mugawas na simbako niya na makadaog og apil ang bashers no unsa man na. Mo to wala na lang nako ipakita kay mugawas niya simbako na. Dayon PM mga star sender i-add friend ko kay maghimo ta group chat og subscriber, dayon group chat ha. Star sender og subscribers og mga nanugat. Dayon kuan lang
Katong mga nay alarma guide, mag-alarma sad ko. Dayon mga star sender og subscriber i-add friend ko karon. Unya kanang mo chat ninyo nga dili ninyo ma-video call, dili na ako. Gawas og inyong ma-video call, ipakita ilang naong mga pinangga. Okay? So ana na lang mga kaigalaan, mga kaigsuonan, mga pinangga, no? Okay? So may rasad tang wani mo gipakita kay dagan mapildi mao gyud, no? So sakto rasad nung nga wa na to gipakita aron dili mo mapildi mga pinangga. Sakto baya pud. No? Di man na angay nga ikakuan. Tinuod man sad. No? Ako lang mugawas ba simbak ko, mao ra gyud ako kuyawan. Mugawas ba simbak ko. So karon sakto man, no? Way sakay sakto man. Igwa gyud mo sakay, wa ta kabalo sa mo gawas. Pero mga star sender, mga subscriber supporters, mga nanugat, i-add friend ko ninyo karon kay ang atong group chat nagpadayon, no? Okay? Mga pinangga, no? So salamat sa mga nag-comment, mga naglantaw. Nag-focus podcast sa basher tang kami nga solid nimo. Mura maghapon, wa maghapon mo kadaog, nakadaog na dai mo. Di ba wa mo kadaog? No? Ma'am Rich Kyle, i-add friend lang ko ma'am. Ako ay post ron to daod. Di mo gito sigurado, no? Di gito sigurado mga pinangga. Wa gito, di gito. Ang akong kuyawan na to, wa mo gito kabalugod. Si Sabah. Wag gito mga pinangga. Wag mo pansinin. More bashers pa. Asa naman ang mga bashers na to diri? Tang ikaw to nag-add na ako. Dili to ako. Nigamit na sa kong naong ma'am. Akong profile picture gigamit ana. Pero dili na ako. Ayaw mong tuo ana. Mga tambalos-los ng dagko. Ang gwapo gyud aron di mo mailad ba? Sa live lang mo tuo. No, kanang mag-istorya live ba? Ayaw mo anang mo-chatra ninyo kay basin kalag na. So mga star sender, mga supporters, mga nanugat, add friend lang mo kay maghimo ta group chat. Then PM jud mo nga star sender mo kay ayaw mo kauwaw. Tang bahala na sila tang gae lang ko adto tang imo gitaguan ba. Ayaw lang. No? Kuan man god. Sektor sa sad bud ilang giingon, di mo gyud sigurado po. No? Ako di ko malain kay di mo sa to sigurado, yang di ta mo gawas, dagko kay mong taya di, mapildi mo. Sao naman lang. Di ba? Ay wala mo gabay ato kay di lagi ta mo gawas. Ginagmay lang mo diha. Kung mataya man gyud mo. Ara mo palabi kay baluon sa mo gawas.
Pila na to pugso no kay so kaya. Kuha na lang kung ganahan gyud mo. Mas luoy mo kung ipakita ko to, mapildi yun mga pila to. Salamat sa mga nag-comment gani ha. Ang atong pang alas 5 sa mga naglantaw karon kining 517 dayon kini 517 target rumble dayon ginagmay lang no 517 then kini 595 959 ug ang 979 797 595 959 979 797 akong balik ko na 595 959 979 797 target rumble ha 959 595 dayon 979 797 959 595 979 797 no. So, mao na mga pinangga. Kung ganahan mo, pero di mo ganahan, ayaw lang pod. Kay man pod na sigurado, no? Mga pinangga, ayaw lang kayo magsalig pod. Ayaw lang kayo maglaom pod. Kay lisod kayo do. Lisod kayo mga pinangga, no? Nga, mapildi ra mo. Nga, lisod kayo mga tagkwarta. So, 959, 595, 797, 979. Mga kahigalaan. Dayon
Special 973. 973 special. 973 special. Dipinsa 359. Ginagmay lang kung ma-appeal mo, no? So, mora na mga pinangga. Dili na sigurado kung ma-appeal gid mo, ginagmay lang. Pamampunta kay balo unsa mo gawas. Unsa mo resulta, mga higala. So, manghinaut lang ko nga makatsamba na mo, no? Makadaog na mo. Kaya para ba mo'y daog-daog, niya. Sao na lang mga pinangga, no? Mao na mga kaigalaan. 959-595-797-979. Dayon special 973. Dayon dipinsa 359. Rambo lang, target ramble ginagmay ha. Mga pinangga. Kung ganahan mo, pero di mo ganahan, ayaw lang ha. Bye-bye, God bless.